Ako di ay si James Gabriel Meraldo, 30 anyos, taga-alumnus basak sa Nicolas, Cebu City o ako usa ka shipping o shipyard operator. Ang kanta nagstorya sa mga kalisod nga nahagian ni San Pedro sa iyang misyon. Nabisan pa sa kalisod sa iyang misyon, milahutay siya o ang iyang paghigugma kang Jesucristo sa atong Ginoo wala mo lubad. Nangayo kita sa iyahang tabang nga kita dalhon niya unta sa kiliran ni Jesus ug sa langit nung gingharian. Ang akong mensahe sa tanang debotos ni San Pedro Kalungsod nga kita tanan aduna kitay mga problema nga gipaagian sa ato ang kinabuhi, pero musalig kita pinaagi sa pangaman ni San Pedro Kalungsod nga tabangan kita niya. Kay ako mo tuo nga dili gayud mohatag ang Ginoo og problema nga dili nato kayang lampusan. Music in my life, since I was grade 1, gipaskuilan ako og keyboard or piano sa akong ginikanan. Nya summer man to, nya samok man ni sa balay ang batan-on. Wala jud kay ko interest sa musika and everything and all. Sunod ra ko kung sa gusto sa akong ginikanan. And then eventually, it became a big part of my life. So music for me is bahalag magkinaunsa ang kalibutan, bahalag pila pa ka bagyo, pila ka unos ang moagi. Music will always be a part of my life. Kaya nga mao kini akong gidak-an, kunya makarelate kitang tanan sa musika. Ikaw milang iyong sa layong dapit. Anong mga pulong na mapambing. Bisan sa kalinhod mo, ikaw misalig sa Ginoo. Ay diha kami karoon, ipasibukan ko. Halang tong San Pedro Kalungsod, ikaw na mulahan sa Diyos nung himayan. Aga ka kami ngadto sa kiliran.